Day grabe day no, ako nagdahom day nga maabot ay ko inani kadaghan nga followers. Og anyway, mayong adlaw di ay sa tuang tanan. Karon ding adlaw day no is mag-celebrate ko sa ko ang pagka 200k followers. Mao nang dili pwede day nga di ko magpagwapa ning adlaw. Og sa mga nautana day no kung giunsa daw nako ni pag-makeup nga look. So tanawa lang ninyo day no kay dali ra kani siya buhat. So first nag lip skincare lang ko din ako na day nang gitrapuhan og wipes nga ako ang nawo. Pero humana ko hilamos ani day no limpyo na sa daan ako ang nawo. Humana na day nag primer lang ko. Maskin unsa nga brand nga primer day pwede ra sad kayo na. Kay importante ka ng primer day kay para first looking ta pagkahuman ba. Next is proceed ta sa tuang foundation. Ang foundation day akong gigamit ana kay si Fit Me. Ang pinaka-importante sa foundation day no kailangan ra gyud ani mo siya i-blend og maayo using the sponge. Og sa concealer day nga akong gigamit ana kay si O2O concealer. So kani nga part din no kay daghan kinangutanan nako unsa daw the best nga concealer ang gamiton. Para sa kuha day si O2O og si Fit Me. Og nindot sa kay ang concealer sa Cells Lady day kay lagi grabe ka palaban day bukaber og mukaber jud siya no. I-blend lang na niyo mayo ang concealer day no. Kung gusto mo mo-order ani nga concealer day ako na ibutang sa kuang TikTok shop so available ni siya sa tuang yellow basket. Og next proceed ta sa tuang contour. Sa contour day akong gigamit kay si Squad Cosmetic. Og kani din contour day no grabe po ni siya ka importante day kay lagi mo ni magdala day nga mugamay bitaw tuang nawong. Og makapanikas pud ani day nga motaas kunuhay nga tuang ilong ani please lang. Mo na pag mag-makeup gali mo day ayo jud niyo kalimti ang contour. Dayon sundi na lang day na ninyo day kung asa na ako nagipangbutang. Kay sa tinuod lang day dili ako tas og ilong day no pero madala ra jud ako na siya pagbuhat sa contour. Mo nang makana jud mo day nga tas kog ilong pero di day oy piki ra guna no please lang. Og i-blend lang day na niyo maayo nga ato ang pang contour day no. Og sunod ana day nagamit lang ko cream blush on. Kay para mo long last jud ang ato ang blush on ani ba. Kay kung powder blush on bitaw yung gamiton day no kay dali ka siya matangtang. Mo na kung gusto mo palaban inyong blush on day gamitin na ninyo og cream blush on. Next is proceed ta sa powder. Kanang powder akong gigamit day nindot kay na para sa mga oily skin. Then i-bake lang na ninyo day kung oily skin mo. Then nagkilay na sad ko ani mga panahon na. Dili ko kilay is life day mo na i-try na ko akong best day nga manindot ning pagbuhat ang akong kilay aning adlaw please lang. Kay dili pwede day kung bati nga akong kilay ani 200k followers nako hoy. O kada sad nga product nga pangkilay day no grabe na kapigmente. Bahalag maligo mo swimming pool ana hold day di na siya matangtang sa iyong kilay. Pag humana ko kilay day ako nang gilimpyuhan og concealer. Kay para nindot tanaw ng kilay day og mo form jud siya ba. Og sa eyeshadow day kanang palit akong gigamit day kay lagi wa jud ako na siya nagamit. Og tan-awan na lang din ninyo day no den sundi na lang day kung unsa nang ang mga eyeshadow color ang ako ang gipamutang ana. Bali duha ka palit ang ako ang gigamit day sa ako ang eyeshadow no. So ang technique ra jud sa pagbuhat og eyeshadow day no kailangan lang jud ninyo mag-blend mo og maayo. Kung baga day ba blending is the key day kay para makita ninyo og unsa kanindot ang eyeshadow. Pero sa tanang makeup day kani ang pinakadugay buhaton. Pero kay piling gwapa man taan mo mag-antos tag nod-nod ani no please lang. Pag human sa akong eyeshadow day ako ana nang remove ang ako ang powder. Gisunod na sa nako ang lower eyeshadow. Sa lower eyeshadow day isa ra ka color ang ako ang gibutang kay lagi day di nako kailangan mag-effort ani kay di man po kumulakaw no please lang. Dayon nagbutang na sad ko nag white eyeliner day o black eyeliner. Pagkahuman nagmaskara na sad ko. Ubos og babaw day butangin ninyo og maskara ha. Pagkahuman og maskara day so diha na punta magpalo up o powder contour. Kailangan jud na siya palo upan day kay para mulutaw ang contour ba. Mo na paghuman yung contour ana day diha jud mulutaw kung unsa ra kagamay atong naong kung unsa nakataas ang atong ilong. Sunod ana day magbutang na tag highlighter day kay mao jud na magdalag gilak-gilak sa tuang naong ba. Kay kung mag-highlighter manggod ka day kay first looking kay katanawon ba then sunod proceed na day yung taana sa tuang lipstick. Ang lipstick sa day duha ka color ang ako ang gigamit no. Pag humag makeup tanan day mo na napaborot na day ko sa akong balon day og nag-ilis na sad ko. Pag humana tog nod-nod sa pila ka oras day ay day mao ni resulta day. Ay Diyos mio grabe naman jud ni kagwapa kinsa makaning anak. So inana day mo magic ang makeup day no grabe jud kay makadalag kagwapa ba. Pero pag hubuan na sa makeup day ay Diyos mio day ang nawong na unsa. Anyway day gusto lang day ko magpasalamat sa tanang ni follow nako no kay lagi naabot na jud tag 200k followers. Mo nang daghang kay salamat Ginoo sa imuhang kaayo sa kuha kay lagi gidungog jud mo ang ako ang mga pangandoy ug ako ang gipangayo sa imuha. Og sa tanan akong viewers ug followers daghang kay salamat sa inyong tanan. Mo nang dako kay ko pasalamat sa inyong tanan jud. Kay kung dili tungod ninyo is wala po ko diri ba. Og anyway day diren day ko mag-end no og oras ato ako i-share sa inyo. I'm Emerly and thank you for watching. Malambay mo ay.